Kamutis, may buntag. Jogging na po ta guys diri sa Kamutis. Ay, kalingawan na buntag guys ba. Ayan guys, pasingot tayo sa kabuntagon para kuha ng stress guys. pait pait aban lagi guys. Para gini akong mahimo guys ang pagdigandagan mabuntag para panington o gamay. Kutas guys ba yung saka na po lang tinter. So guys, parang ni guys ha, di lang kain ako taason niya ako ang video kay batom niya ang cellphone. Salamat sa inyong pagtanaw guys sa akong videos. Tapos don't forget to hit subscribe, like, comment and share. Thank you very much po. God bless us all. Pasunada ko diri sa Kamutis Island guys. So diri ako mag kiktuyo ko din kapita guys kay arang mo din kapita kay sakyan mo ang ibarili kay ang kasada. So diri lang ako to guys, kay salamat mag video ko usab niya full video na po sa pag-jogging. Thank you guys.